Hello mga kabisaya ug welcome diri sa Zamboanga City. Kaning diri nga area mga kabisaya, grabe gini siya ka-crowded kung adlaw. Munang nagplano gid mi no as early as 4 AM mag-jogging, dala na lang dayon, mag-picture, video, pero wala gid nakamata mga kabisaya tungod sa kakapoy ug around 6 AM ayha pa mi nakagawas og mooning itsura sa Zamboanga City mga kabisaya at 6 AM inana kanindot mga kabisaya kana bitang buildings, mga structures bitang nila nga karaan kaayo, tapos early in the morning nindot jud kay tan-awon mga kabisaya. Miadto din mi sa public market mga kabisaya para mangita kung asa mi pwede makakaon, asa pwede makakape og wa kita na sayop no kay nakita gid nato diri ang mga delicacy sa atong igsong tawsog. Mao kaning siyanglag o pyuto nga made of cassava. Nakita po tag sate diri og bangbangsug sa Zamboanga City mga kabisaya. Kabalo mo sa Zamboanga City dili kay nato halos makitang bangbangsug, pero sa Basilan ug Sulo grabe galaray gini sila mga kabisaya no og parehas gid lami ang ilang bangbangsug. Anyways, diri sa public market nagkaon ra ta og pitis kaning ube nga suman nga made of glutinous rice, tapos na siya bukahi sa sulod mga kabisaya. And for the first time diri po ta sa Zamboanga City nakatry sa Junay nila mga kabisaya. So kaning Junay originates gapon ni sa atong mga igsoon tawsog og best pair gid siya sa itlog nga nilungag mga kabisaya. So i-try na ninyo. And then nilang black coffee as always, lami gid ang kape gyud sa atong mga igsoong tawsog no. Every time gid mo kaon kog bangbangsug, the best gid kay ilang kape. Tas nagkaon po ta silang biko mga kabisaya. Again, lahi ilang biko kay dili kay siya lata ang ilang pilit. Unlike sa tong biko nga plata gid kay atong pilit, diba? Pero same ra gyapon sa procedure, same ra pun sila og ingredients mga kabisaya. Pagkahuman mga kabisaya, misuroy po ta sa Paseo del Mar kay gusto ko mo try silang Knickerbocker, but unfortunately wala pa sila nag-open ana nga oras mga kabisaya. Pero nindot jud kaayo suruyan diri. So kung moani mo Zamboanga City, ayo mo kalimot og suroy sa Paseo del Mar kay as in nindot kina siya dira guys, tapos makita gini mo ang dagat pod diha. Dolo pod kay ang Fort Pilar diri mga kabisaya, and since kay doon magiging ang Fort Pilar dili gid pwede nga di po na to suluyan ang Fort Pilar Museum mga kabisaya. So ali after diri sa Paseo del Mar, on the way din ta sa Fort Pilar. Before gid ko nag-adtog sa Zamboanga City mga kabisaya, isa gid sa akong bucket list ang Fort Pilar Shrine ug nawala gid sa akong hunahuna the entire days or the entire hours nga namin sa Zamboanga City. As in, wala gid na ako gituyo mga kabisay. I'm so sorry Lord, wag gid na ako gituyo ba. Pero upon checking sa mga videos, karon pa nako na realize nga ang gipangita din ako nga shrine, mao ra day na same area, di lang gid sa likod. Dahaba grabe kay mga kabisaya. Ning kabalo ba mo nga unsa ni siya ka grabe nga historical landmark kaning Fort Pilar? Grabe, it was 1635 pa ni siya gitukod nga fortress mga kabisaya by the Spaniards. O di ba? Grabe no, tapos napag siya until karon. Although nanay mga gipang renovate ani gamay, but gi-remain gyapon ang iyang design. So guys, kung kamo makanimog sa Zamboanga City, ayo gitawon mo kalimot mani sa shrine is Nuestra Señora del Pilar kay grabe kini ka milagroso nga lugar mga kabisaya. Nindot pud kay ilang museo mga kabisaya kay aside sa air condition, daghan ni kag makita ang klase-klaseng mga ventas nga ginamit sa unang panahon. Napoy mga klase-klaseng coral reefs nga gipang display sa museo mga kabisaya. Pag ana na mo sa museo mga kabisaya, daghan kay mga estudyante ana nga time na uban nga gashoot. Nalingaw sad kog tan-aw katong gashoot diya mga kabisaya, kaya ang ilang I think ang ilang drama is kanang sa unang panahon bitaw sinaunang panahon, tapos dito gid sa wall nga grabe ka karaan gyud. Basta tiada gid kay no. Wala na ko sa na videoan lagi kay dali na sad mi ana. Then paggawas na mo mga kabisaya na nasa taaning pagkaon dinhi nga guys, promise mo gining pinakalami nga tempura nga akong nakaon sa tibok na kong kinabuhi. Kaning tempura nga baratohon mga kabisaya, lakay-lahi man tong tempura nga mahalon, di ba? So kaning baratohon mga kabisaya, kita gikog tempura diri gawas sa Fort Pilar nga grabe ka barato din dagko kay nga tempura mga kabisaya. Anong tempura ko ya? 5. Itong siomay 20. Kikiam 10. Tapos yung hotdog nga malaki 25. Maliit 12. Wow. Ito 5 pesos each. Grabe ka worth it ang 5 pesos.
O diba, dagko gid kay na siya guys, promise. Og lami pagid kaayo, tapos ilang sauce, grabe ka perfect, lami jud kaayo siya guys. So nalimot lang gid kung say names lang store, pero nara na sila sa gawas sa may fourth pillar nga grabe kalami nga tempura. 5 pesos o kabalo mo pila ko ruta na guys, napulo ka buok, inana kalami ang tempura diha. Sa atong kabusog sa tempura mga kabisaya, dili pwede nga dili na to adtuan ang Masjid Al-Islamiyya or Rainbow Mosque diri sa Zamboanga City. I don't know kung sakto ba ni siya nga term mga kabisaya, but kani siya nga mosque, kaning Rainbow Mosque kay mosque ni sa atong igsuong Maranao. It was year 2017 after the Marawi siege nga nahitabo sa Marawi City mga kabisaya, nga girepaint nila ang mosque into vibrant colors is a sign or a calling for peace and unity, and it's a tribute also for the fallen heroes that time. Tsada gid kay siya mga kabisaya, as in. Mihapit po ta kadyot sa KCC Mall mga kabisaya, then gusto sa kumakita kung sa kadako ang KCC Mall. O diba, din mura ra siya kadako sa SM Uptown. Inana lagi siya mga kabisaya, kuha lang siya, nag-square lang siya, and then makita po din mo diri no na eat all you can nga merienda style, tag 75 pesos, tapos mo na yung viands, na siya arroz caldo, na siya pansit, na siya fishball, tapos katong mais nga na ay gatas, and then na siya sandwich, but walay labot ang drinks mga kabisaya. Wala namin nagkauna na mga kabisaya, kay grabe na gid mi kabusog, kay kabalo ba mo diri sa KCC Mall, layo kay ang parking area sa mga motor. So ang gibuhat na mo, abay man ang KCC Mall og Jollibee, sa Jollibee mi nagpark, pero nagkaon mi daan sa Jollibee kay para makapark lang gid siya mga kabisaya.